guys, nana po ko karon kay kuha ko og kay kabaw para ibutang no sa akong garden. Hey guys, mga tag ano kay gamo na tong fertilizer. Organic ra to gamit sa atong garden. Mga ko guys, yung sako ko guys, yung pala. Ito guys. Tara guys, manguha na ta. Guys, init kayo guys. Init kayo. Sobrang init. Nakuha rin daro guys, kaya manguha ko tuwag kabaw. Ako nakitaan guys. Tagtag kabaw. Tara. Unahan ka manguha. Basa aman guys. Uwan, magandang uwan guys. Maning basa ka yung tae. Sagdi lang. Init guys. Init na init. Butang na sa garden. Garay. Guys, nana ko yung nakita guys. Oh. Guys. Tae guys. Tae. Oh. Guys. Ano lang kayo organic sa mga tanong. Guys.
yung tigkabaw guys, oh. Yung tigkabaw guys. Yan. Ito guys. Tingnan mo, ano. Yeah. Ting. Oh, charing ting. Guys. Ito, ipasok. Guys, tignan ko lang ito ako. Tara guys, bubukas mo guys. Ito, pagkaroon mo. Hey guys, puno na tong sako guys. Bugat-bugat na ato tanay ihatod guys. Tanay ihatod, di bugat gud guys. Kaya bugat. Guys. Tanay ihatod guys. Mura bugat-bugat. Bilangan na ito naman sa kabot ito. Ayan guys. Ito na ito ni guys. Ito bugat. Ito guys. Bugat kayo guys. Okay. Ayan guys.